CEBU Catholic Television Network. Hello Cebu, maayong buntag. Yaksunta ang kahayag nga nagsulit sa matuod, nadagan sa panghitabo. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Adlaw karon nga Huwebes, Mayo 5 tuig 2022. Sa Sananda na mga hatod kaninyo kini mga balita nga nahipos sa CCTN Channel 47 News Department headed by News Manager Kapitan Dennis Tabara. Magipakita kaninyo kini mga front pages sa mga pamantaraang lokal ug nasyonal ug bukod usab kami pitpila ka mga balita sa maong mga pamantalaan. Pag-isgot-isgot kami sa mga butang nga may labutang lungsod among basahon ang inyong mga text messages nga parangat nga atong tulumanon. Ako si Manny de los Santos Rabacal. Sa Sanandan, kabanato atong partner batag buntag konsihal Malukuano Inukando Tabar. Kons, may buntag. Good morning o good morning sa viewers. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. So di pa nato ipadangat ang atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Ato sang unahon pagpadangat ang atong weather update. Gikis pag-asa maktan, Sir Jomar Clarino, maayong buntag. Yes, ma'am. Og Sir Manny, maayong buntag sa tanan og sa tanan tig paminaw kinitong latest weather update karong adlaw. Ang easterly or init na hangin gikan sa dagat Pasipiko ang paday nakaapekto sa mambahin sa nasod. Ang atong weather condition sa Visayas, lakip na ang probinsya sa Cebu, makatinati generally fair weather or init na panahon gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon pa mag-monitor sa atong mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Hinay nga ito na sa kasarangan ng hangin makinati sa Visayas o ang kadagatan, malinawon nga ito na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura sa Cebu 25 to 32 degrees Celsius, natay heat index na muabot sa 38 degrees Celsius o under kini sa extreme caution na kategory. Adlaw silang kanina alas 5:25 sa buntag, musalop sa alas 5:57 sa hapon, ug ang dagat mutaob sa alas 12:44 karong hapon, muhuna sa alas 8:08 sa gabi. Philippine Standard Time alas 7:56 karong buntag gikan diri sa Mactan, pag-asa Visayas, DOST Jomar Clarino. Daghang salamat Sir Jomar Clarino, maayong buntag niyong tanan dinas pag-asa maktan. Karon arita sa atong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal atong sugdan sa Sunstar Daily. Sa Sunstar Daily, seniors don't need to vote to get aid. Mayor Rama cites COVID threat. Sa super balita sa Sunstar, mama gipatay sa anak, 19 anyos, miangkong gipatay ang inahan kay siya naluoy. Sa The Freeman, for election security, province gets 1,580 more cops. Sa Banat News, sa The Freeman, natumbahan og buli patay magtiayon ang biktima. Sa Philippine Daily Inquirer, surveys under scrutiny, Pulse stands by method. Sa Philippine Star, no written order yet stopping e-sabong. Sa Manila Bulletin, security forces deployed for poll duty. Ug sa Tempo, 5 kids drown in Taal Lake. Maugad tong front pages sa mga pamantalaang lokal ug nasyonal. Sa among pagbalik ang mga ipadangat kaninyo, mga balita nga nahipos tong kaubanan sa CCTN News Department. Please stand by. Hello Cebu. Hello Cebu. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy.
Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng Maayong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no, maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito ay isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Hello Cebu, hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Balik sa Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy ug karon sa atong mga balita. Nagunas to mga balita karong buntaga, dulan sa 2,000 ka mga police personnel ug mga sundalo lakip na sa Philippine Coast Guard ang gipadala sa mga probinsya sa Central Visayas alang sa paghatag og seguridad karong umaabot nga eleksyon sa Lunes. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Maabot kadto sa dulaan 2,000 ka mga police personnel, sundalo ug mga sakop sa Philippine Coast Guard ang gipadala sa lain-laing probinsya Sugbo nga mao'y mohatag sa hugot nga seguridad aron makab-ot ang luwas hapsay ug malinawon nga piniliay sa Mayo 9. Nakaimpake ng daan ang mga pulis ug mga sundalo nga nagpasabot lang nga sugod karong adlaw dili na sila mamahimo nga mamauli sila nga panimalay, saglit diretso na sila nga ipakatap sa dapit din didto sila mubantay alang sa piniliay karong Lunes. Sa dulaan 2,000 ka mga personnel sa PNP ug AFP, 1,621 niini sa Police Regional Office 7 din
ang 829, ipakatap kini sa probinsya sa Bohol, 402 sa probinsya sa Sugbo, 172 sa Negros Oriental, samtang 36 sa probinsya sa Siquijor, ug adunay standby reserve nga 182 nga mo ipadala kung manginahanglan og dugang puwersa ang usa ka dapit. Gawa sa dulan 2,000 ka mga police personnel ginakiposab sa pag-deploy ang mga patrol cars, ambulansya ug usa ka truck di karga sa Piero 7. Mando ni Police Brigadier General Roque Eduardo Vega, hepe sa Police Regional Office 7 sa mga personnel nga buhaton lang nila ang ilang trabaho pinasubay sa balaod aron nga ang tanang botante makapili silang gitinguha nga mangulo sa nasod. All the members of the Security and Augmentation Forces, good luck to all of you. Bear in mind that we play an important part in the significant and historic political exercise. Let us render the best service and remain steadfast in our adherence to promoting public trust and confidence of our citizens in a government that assures its people of absolute democratic governance by being professional and non-partisan at all times. Si Manalaban Dennis Ausan, ang Regional Director sa Commission on Election na bidasig sa maong nga mga security personnel nga tinghuaon nga mabantayan ang boto sa matag usa ka tawo, sanglit ang tingog sa katawhan, tingog usab kini sa Ginoo. Matud niya nga maangkon lang ang kalampusan sa piniliay kung sila maghiusa silang trabaho alang sa malinawon ug hapsay nga eleksyon. Vox Populi, Vox Dei. The voice of the people is the voice of God. From now on, let this be our enduring mantra. Again, in these upcoming elections, let us join hands together, work in unison, pray jointly, and succeed as one. Giangko ni Ausan nga doon na sila giilang nga mga areas of concern nga ilang nga gipadala sa ilang uluhang buhatan alang sa final evaluation. Gibahin nila kini sa upat ka mga kategory gikan sa green nga nagpasabot nga malinawon, yellow, orange ug ang labing init ug makonsidera nga hotspot ang red category. Apan ang gipasabot nga dili sila mo kumpiyansa sanglit patag oras mamahimo kini nga mausab gikan sa normal ngadto na sa red category. So we have already identified of course areas na green, yellow, orange and red. So I am happy to note that we have a very few places in the region which were categorized as red. Tungod ini ang deployment sa kasundaluhan ug sa kapulisan atol sa adlaw sa piniliay magdepende kini sa sitwasyon sa mga dapit aron dito sila motutok sa deployment. Mato ni Army Colonel Jerry Borja, ang commander sa Task Group CEBU Bohol and Siquijor, nga ang ilahang mga asset sama sa sakinan o guban pa gamiton kini isip kabahin sa Deputized Agency sa COMELEC ning maong piniliay. What we can assure that we have all our personnel and our assets as deputized agency. We are deputized by the COMELEC. We have our full commitment and support for this 22 election. Ang mga dapit kay konsiderang areas of concern mao ang tibok lalawigan sa Bohol ug Negros Oriental tungod sa presensya sa armadong grupo lakip na ang probinsya sa Sugbo. Arnold Bustamante, CCTV News. Commission on Elections kan COMELEC Lapu-Lapu City ni kumpirmar nga nakadawat og reklamo gikan sa grupo sa Team Diretso. Kini kalabot sa gingong pagpatapot og campaign materials sa Team Ahong, Team Libre sa mga dili hustong lugar sa isla sa Olango. Ang kasayuran ihatod ni Fudge Anthony Inso. Gikumpirmar ni Attorney Marshall Sarno, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City nga nakadawat sila og reklamo gikan sa Team Diretso ni Kongresista Pastor Dasa nga nag-akusar sa Team Ahong Team Libre ni Mayor Junior Dahong Chan sa pagpatapot og campaign materials sa dili designated nga mga lugar. Sa suwat reklamo nga giduso sa Team Diretso niadtong Abril 4, gireklamo nini ang pagpanaod o mga tarpaulin sa Team Ahong Team Libre ngadto sa mga poste sa karsada sa pantalan sa isla sa Olango alang sa grupo o sa kini kakalapasan sa Fair Elections Act tungod kay wala man malakip sa mga common poster areas ang naasir nga lugar. In fact, pwede ra gid na ang complaint nila ug naay violation tan-aw sa mga kandidato. Mas maayog i-file nila largo sa korte kay para naay mag-reso. Diba? If they have evidence, we encourage them to file it.
Hinoong gipatubag na sa COMELEC ang mga kandidato sa gireklamo nga partido. Sa ilang tubag, sumani Sarno nga ang team ahong Team Libre may klaro nga dili ilaha ang naasig nga mga tarpaulins o gikan kini sa ilang mga supporters. Gawas nini ang ilang mga supporters sa usab ang nanaod sa mga campaign materials. Giangkon hinaw ni Sarno nga dili gyud common poster areas ang gibotangan sa mga tarpaulins. Apan iyang giklaro nga wala siya gilabanan nga partido apan wala na sila panahon sa pagbaklas pa sa mga gireklamo nga campaign materials tungod kay mas gihatagan nila og prioridad karon ang pagpangandam alang sa ipahigayon nga eleksyon karong Mayo 9. Part sa Commission on Election, it is the duty to remove that. But as considering karong panahon, bisim sa kaita, ang atong primary purpose is to conduct election. In fact, if there is sunod adlaw na patay another schedule, then ako lang ikapasalig that we will act it in due time ug dili na tabisi. Watch and Fanny Inso CEBU News. 90% ng andam ang habig sa Department of Education kung DepEd Cebu Province alang sa pagserbisyo karong umaabot nga adlaw sa eleksyon. Mo-deploy silang monitoring team nga maoy mo responde kung adunay mahitabong mga kakulian sa kalungsuran. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Walay puwas usab nga pagpangandam ang gibuhat sa Department of Education Cebu Province alang sa ilang pagpangalagad karong adlaw sa eleksyon sunod simana. Nagkanayon ng Schools Division Superintendent nga si Dr. Marilyn Andales nga 90% ng andam ang ilang habig aron manerbisyo sa tag-sa mga presinto. Tungod nini, miumol na sila og monitoring team nga may musubay sa kahimtang sa matag polling centers sa kalungsuran kini aron makaresponde diya dayon kung unsa man ang masinating mga kakulian. Especially na ay identified nga mga mo-serve nga on that day na magkasakit, so at least na i-backup. But we'll have to coordinate sa COMELEC. Ana nasa 852 ka mga tunghaan ang maggamit aron mag-abot ang mga botante luko probinsya sa Subo. Samtang giandam na usab ang mga barangay halls ug daycare center nga may gamiton alang kadto sa mga eskwelahan nga guba pa human sa kusog nga bagyo. The election will be done in the barangay hall or in a daycare center. So we have one in San Fernando, we have I think one in Dumanhog and one in Aluginsan, but other schools we are reading 5 to 7 ka multipurpose or barangay halls nga magamit during sa election tungod kay ang uban nga schools na distract man to or na kuan sa bagyo no nga audit. Upay gayno sab sila og orientation sa ilang monitoring team aron nisgutan unsay buhaton sa higayong adunay mga emerhensiyang mahitabo. Hinoon, padayon usab ang ilang pagpakig-alayon sa COMELEC Cebu Province alang sa pag-abag kung unsa man ang mabuhat kung adunay mga kakulian. Butang ang gipanginaut sa habig sa DepEd Cebu Province ang mas hapsay o mas malinawng pagpahikayon sa adlaw sa eleksyon karong Lunes. Labi na karon kay lahi ang pamaagi kay do naman gyud mga protocols, health protocols nga i-follow. So ato lang yun ng sundon and as much as possible we'll have to remain neutral ang gyud kay ang trust and confidence gihatag man gyud sa atong mga magtutudlo. Gian Navarro, CEBU News. Samtang Visayan Electric andam nang moresponde kung adunay masinating mga kakulian sa supply sa kuryente atol na sa eleksyon. Gawas sa pagsukit-sukit sa linya sa kuryente ngadto sa polling centers, andam usab ang ilang mga crew aron sa ilang pagtubag kung dunay mahitabong pagwagtang sa power supply. Sige, Navarro mo balik sa report. Wala nagpalupig ang Visayan Electric sa ilang pag-abag nunod sa gipangandamang pagpahigayon sa eleksyon 2022 karong Mayo 9. Maong andam silang moresponde dayon sa higayong nga dunay mahitabong kakulian sa supply sa kuryente gikan na sa pagbotar sa tagsa-tagsa ka mga presinto hangtod na sa pag-canvass sa mga boto. Gisubay sa ilang mga accredited electricians ang mga tunghaang gamiton si polling centers gikan sa Liloan hangtod na sa San Fernando. Subayon nila ang linya sa kuryente sulod og gawa sa eskwelahan. Libre hinuon kini, isip paagi silang pagpanerbisyo alang sa mas hapsay nga pagpahigayon sa eleksyon. I-invite ang mga accredited electricians
Unya ilang gipang tan-aw, gipang inspect nila ang mga eskwelahan nga sa lista sa DepEd appeal sa polling centers. Unya ang katong mga naay mga minor, mga eskwelahan nga naay mga minor bitaw nga repairs like magkinahanglan og suga, magkinahanglan og kanang switches or outlets, ang Bisan Electric ang ni-provide. Wala hinon gipadaplin sa ilang habig ang posibleng power interruption kung galing mo palyar man ang supply sa kuryente gikan sa mismong tinubdan. Maong naka-standby na usab ang ilang mga crew lukop franchise area aron dali silang makaatiman. Samtang adunay giandam nga generators ang matag canvassing area sa Sugbo, kini aron mas magbaluntaro na ang maayong dagan sa eleksyon hangtod na sa inihapay sa mga boto. Kung naa manggali emergency outages na ay napalong, report lang gid dayon. Kay aron mapadad-an gid day nato og crew. Aron makareport, may mong tawagan ng Visayan Electric sa numerong 230-8326 o dibakha sa ilang social media platforms. Gian Navarro, CCTN News. Sa atong katapusang balita, Cebu City Mayoralty candidate Margarita Osmeña nagtuo nga isolated cases lang ang nasinati nga hulga sa pipila ka mga kauban niini sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kun BOPK. Matud niya wa nila nasinati karon ang nasinati kaniadtong 2019 elections. Samtang Mayor Michael Rama mimando sa kapulisan nga siguraduhon nga hapsay ug malinawon ang eleksyon sa syudad labi na karong adlawng Lunes. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Nagtuo si Cebu City Mayoralty candidate Margarita Osmeña nga isolated cases lang ang itabong pagpanghulga sa mga kaubanan nini sa Bando Osmeña Pundo Kauswagan kun BOPK ug wala kini kilabutan sumaabot nga piniliay karong May 9, 2022. Kay numduman nga dunay mga kaubanan si Osmeña sa BOPK nga giingong nakadawatong hulga sa kinabuhi sama nila ni Konsehal Eugenio Gaboya Jr. nga giingong ang gawas nga bahin sa panimay niini sa Barangay Kugon Pardo gisuwatan og kill zone. Nagkanayon si Osmeña nga base sa mga nangaging mga piniliay, hapsay ra ang syudad sa Sugbo kun doon na may mga init nga panag-away apan giagi ra kini sa istorya og wala moabot sa punto nga dunay kinabuhi nga nakalas. Dugang sab sa kanhi konsehal nga nausab lang ang dagan sa piniliay sa syudad sa Sugbo nitong 2019 elections human matud pangilahang grupo na kasinati og pagpangharas ug uban pa. Hinuon si Osmeña miasoy nga sa karon nga piniliay nga wala na nila kini masinati ug mao'y rason nga siya nagtuo nga ang mga hulga nga nadawat sa pipila ka mga kaubanan ini isolated lang ug mugna sa mga tawo nga desperado. And where do you find checkpoint that when Tommy would go out, they would follow? the checkpoint people would follow him wherever. So in klaseng checkpoint, hindi ba? So that was the difference. And it's not happening now. Okay, I think maybe that's where no, we don't feel it's happening now. If there are these incidents of, like you said, harassment or threats, we would like to think they're isolated, and maybe they're just the work of people who would like to bring up that atmosphere again. But it's kind of late in the game. They started very early the last time, quite early as compared to now. If you would like to think that these incidents are part of a harassment, I think they're just isolated incidents by people who would like to harass. Humikan kay nagkaduol naman ang eleksyon si Cebu City Mayor Michael Rama siyang bahin miingon mimando siya sa kapulisan nga paniguraduhon nga ang piniliay karong adlang Lunes, Mayo 9 malinanog magmalampuson. And I've been having command conferences even during what we call preparing for this whole political skirmishes this May. And that trust really is for our men in uniform to assure all that our election comes May 9 will definitely be peaceful and orderly. Mo ginagawa ang trust nila. Balik-balik ko na, balik-balik. Decime Padilla, CCTN News.
Mao kadto mga balita nga nahipos ng kaubanan sa CCTN News Department sa CCTN News Department. Inyo katong nakita kagahapon sa mga balita sa Sayri 47. Apan ning tungura modawat kitag live report kabahin sab sa updates ni ining nagkaduol na ang piniliay in terms of peace and order and security. Nestong linya karon si Arnold Bustamante. Arnold, may buntag ug kumusta? May buntag Mano, may buntag sa mga viewers karon sa buntag. Ang kapulisan na gitugan nga naana sila sa 100% nga andam alang nasa paghatag sa hugot nga seguridad sa eleksyon karong Lunes sa Batang Pani Police na Brigadier General Roque Eduardo Vega, ang hepe sa Police Regional Office 7 na nagpakatap sila karong kagahapon adlaw og 1,600 sa kapin ka mga pulis sa tibuok Central Visayas kaya haning gibahin ngadto sa mga lungsod o mga probinsya dito sa Region 7 ini naglangkob sa Bohol adunay kapin sa 800 ka mga pulis ang gipakatap dito 400 dinhi sa lalabigan sa Sugbo kapin sa kagatos dito sa probinsya sa Negros Oriental samtang kapin sa 30 dito sa o 40 dito sa Siquijor sa probinsya sa Siquijor at sa Vega na ilahag na gibasihan ang mga dapat nga gila sa Commission na Direction nga concerned areas or areas of concern no may nabot na sa presensya sa mga armadong grupo si manlalaman na Dennis Ausan ang Regional Director sa Commission on Election ni Tuban na ang kipabos sila sa areas of concern kining mga probinsya sa Bohol, Negros Oriental ug ang Cebu Province tungod ini ang kining mga dapit mo isa sa mga patutukan unya sa ilang deployment sa PNP o sa EFC at tangon sa EFC na nagbase sila sa color coding o category nga isa sa Commission on Election na o dito sila motutok usab sa ilang deployment sa ilang mga sundalo gabot na unya sa eleksyon magpunta ni Borja o kining police or Army Colonel Jerry Borja ang usa sa mga representantes sa Armadong Kusog sa Pilipinas kagahapon adlaw ato sa stand-up ceremony dito sa SRP nga dili nila ma-predict ang sitwasyon dito sa Central Visayas kini kanahimong linaw ang usa ka dapit apan pagabot sa eleksyon nahimo kini nga gubot kamo na mag-monitor sila sa COMELEC o sa PNP alang daw niya sila ipahigayon nga deployment gipagamit nila ang tanan nila nga mga assets sama sila mga sakiran sa EFP o ang ilahang na mga kagamitan sa Central of Visayas Command. Samtang ang Philippine Coast Guard sa ilahang ahensya nga pagamit sila mga kagamitan o mga kahimanan ilabi na sa mga speedboat o guban pa diha sa kadagatan kung galing doon ay gikinahanglan nga i-transport dito sa mga island barangays labi dito sa lalabigan sa Bohol o dito mismo sa ato sa probinsya sa Sugbo doon ay mga dapit din sa Central Visayas ang isolated nga mga dapit labi dito nga mga barangay nga naa sa isla nga may mga kuryente o baka wide mode of transportation ang ilahangga adto lang o pag-adto sa mga dapit maura ang pagsakay o mga bangka o mga pambot ito natin pa ni General Vega nga nakahanay na tanan o wala sila ang ngayon pa na kabarakan dilikan kay ang tanan ng mga pulis sa gipakatap pa kini sa ilahang sa kabagadapit sa mabot ngadto sa kapin sa Jesmil ang itakdang ipakatap dito sa ilang tagsag sa kabagadapit kung nasa sila bubutar karong mabot nga eleksyon. Ano? Arnold, kumusta man sad so far in terms of considering previous elections ba doon naman yung mga ipang-identify, nga gi-monitor, doon na ba tayo mga ingon-ana sab ni ining mga panahuna, mga pila na lang kaadlaw before ang piniliay? Wala pa yun, Mano, no? Di palang gini, puro palang gini sila mga areas of concern ang gitugan sa COMELEC. Gani ila pa rin padala dito silang uluhan nga buhatan. Alang nasa validation, unya karong simanaha, karong simanaha, doon na yung resulta kung asa unsa na mga lugar ang ipabos sa election watch list areas o baka ipabos sa hotspot. Pero matod pa ni Ausan, ang direktor sa COMELEC, katong mga dapit nga init ang dagat sa politika o doon na mga insidente nga matumbok nato sa eleksyon. Pauto ilahan na patutukan ng mahit posibleng ipabos sa election watch list area sa Malo.
Arnold, kay numduman sa milabay nga duha ka tuig na igutag pandemya ug usa ang atoang kapulisan or ang atong armadong kusog nga mitabang sa pagpatuman sa atoang health and safety protocols. Apil basab ni sa ilahang marching orders labi na karong Lunes tungod kay dunay daghang mga nagduha-duha bakaha or ang uban sad sa mga botante na balaka tungod kay dunay moingon needed og face shield, needed og vaccination. So duna pa nay mga clarifications, but as of now unsa man pod ang marching orders sa kapulisan, included ba gihapon na sa ilahang mga angayang ipatuman? Apil sila manuno ang ESD o ang PNP sa namupatuman sa striktong health protocol atol niya sa adlaw sa botasyon. Apan na atong hinabi nini ang COMELEC sa kakapong adlaw matod pa nila na doon na may kuan kining contingency plan gani doon ay polling center o kining murag area ba nga kung doon na kay taas nga temperature mosaka ang imong temperature ngadto sa 38 o baka 37.5 pataas ibutang ka sa usa ka isolation area o niya palitan ganito doon ay mga medical personnel ang mubantay nimo ug ugaling dinggid mo ubos ang imong temperatura doon ay mukuha kay mo imong baluta o giyahan ka ngadto sa polling center o polling precinct aron kuhaon ang imong baluta ug dito ka sa isolation mo butar. Ang yun naman sa PNP Malong na baka face mask lang mo naman ito ilang gingon, no? Face mask ang gikinahanglan na makasulod ka sa usa ka polling precinct sa Malong. Okay, daghang salamat Arnold Bustamante sa imong clarification usab. Ning tungura padayon sa yes. Okay, thank you Arnold Bustamante sa imong update. Ato nang giklaro no tungod kay dunay uban nga mga nanggawas ng sadron sa social media nagpadayag na sa ilahang kabalaka, kahasol nga tinuod ba kuno or dili nga dili makabutar ang katong mga wa na bakunahan, tinuod ba kuno nga mag-need na sad og face shield kung mo butar ka. So far sa pagkakaroon sa giingon ni Arnold Bustamante ang gikinahanglan lang yun or gi-require face mask. But atang isab ninyo matagkaroon og unya, we still have today since it's a Thursday, today and tomorrow. So mga balita sa Sairi 47 kung unsay mga update ni ining maong mga concern agi sa pagpangandam sa mga kaubanan o sa ato ang mga kaigsuunan sa nagsingabot usab nga adlaw sa piniliay and inig adlaw sab sa eleksyon do na sad nay mahitabo nga coverage dinhi sa CCTN News Team. Sir Manny. Cons, thank you kayo. Thank you kayo, Arnold Bustamante, si mo ang live report. Ang ipuno na ito diha mo kining awhag sa Commission on Elections o COMELEC at sa mga butante na sumapa ayaw mo pag marites atol sa election day. Kining marites, alang na ito pagkaibaw, mo yung mga tabian kayo na ambot babae ra magining marites so may laki nini apil lang tingalan ning laki naman say pangan ang lalaki sir tolits tolits ito ang latest mo na siyang tolits tolits wadera murag na bali na lito anyway mo nag-ingon sa Commission on Elections nga doon naman do'y mga marites nga hindi ko magbutar di pag matagbaw imbes nga mauli na sila bay suruy-suruy pa niya sa polling place gunya mangita pag istorya pag sige pag tabi-tabi no o bisag humanang good punta na sila butar so karon kumapas ko malike mas bayan nga mauli na ramos niyo yung bay uman sa pagbutar kay tingalig kuya o Panginoon na batakdan mo COVID-19 iya para madigapon ang maong virus. After voting at the precinct, upon exiting, there would be a marites and look for other gossipers at the polling place. Mga na tinamod sa ay namin yung mga tao hasta mga tulis. Okay. Kinahanglan na disiplina kita sa pangkugulingon kanang mga bubutar diha na uban niya na nagdali-daliin tao na magbutar so uli kay lagi na pwede kang buhatunon sa bayo kay noon sa uban pang mga dapit. Kung kaya hapon taas-taas ang ating istorya may tungod na itong isabong ugani ato pang isigutan na ito hapon na ang Cebu City Police Office nagpaabot Cons?
Kay murag na ato sir sa support siguro to sir wa na off ang audio. Okay. Kining ang Cebu City Police Office nagpaabot og kanang kamanduan gikan sa Kampong Krame kalabot kining pagpahunong sa isabong. Apan nahibawan nato nga wa pa gyud ay written order. Wa pa gyud memorandum na naghimo nining isip dokumento na naghisgot o nagdili o naghunong ining isabong. Apan, bisan kurwa kining maong memorandum gikan sa Office of the President. Kana kunong pamahayag landang sa Presidente. Kanang announcement tang sa Presidente na hunungo na ang operation sa isabong, igo na kana. That's enough for people to follow what the President has ordered. Muna nga sumapa ni DID Secretary Eduardo Anyo nga kung ugaling dunag yung mga tao nga magpinulusupo namingon nga wa may written order. Wato na mo written order sa pagkaroon mag-isabong na sa amin. Ingon si DILG Secretary Anyo. Sorry kayo, dakpon ka na mo. Pero nga ako sang punto na sir ba, unsam sa guy-dugay na nga iguro ka magsuwat og order katay mo gisulti mo nang ipa pulma dito niya, pirmahan human na para way technicality ba? Ambot lagi. Kaya numdum ka kung katong ATF ka na ito. Oo, nga mag-require gid og kuan. Mag-require gid og kanang written order sad sa lungsod. Ang ato ba buhatan ni before elections. Otherwise ang uban mo ingon ra ba nga ay gichar-chara na kay hapit na eleksyon maepektuhan ang kandidatura sad sa iyang mga gipang suportahan. Muna ay kadaot diha, no? Kapila na mo kayo paghimo o may mag-share sa mahimo na naramay Executive Secretary na ilang ka mga tao diha sa Office of the Executive Secretary nga mahimo nining memorandum. All he has to do is he doesn't have even to sign it. It could be signed by the Executive Secretary in his behalf. Muna, pero pa nila nga kung ugaling isulti na Presidente nga stop. Kailangan stop it. There are no technicalities or justifications. Is that simple? Muna yun. He followed the draft by warning those na mo violate the President's order nga kini sila dakpon. Suwat naman yun. Oy, kagdara mo yung pagsuwat. Kanat naman yun. Kami suwat na nabi. Di atas sa uban nga ilisgutan kining ang Presidente mura og magporma na gid siya og kuan murag serious na gid siya nga ubiya sa Malacañang. Dili pareha na uban nga murag magpadugay-dugay pa dito sa Estados Unidos si Trump apit dili bugua. Ya ang uban pa na ubang mga opisyal na bisag na pildi na di gyapon ubiya silang opisina. Karon si Presidente Rodrigo Duterte nag-form na siya o gitawag og transition committee, no? Aron nga smooth kuno transfer of power ngadto siyang successor ngadto sa Malacañang. Si acting presidential spokesman Martin Andanar nagkanayon nga committee Panguluhan Executive Secretary Salvador Medialdia. Angan kauban nga mga sakop Awa pa, i-announce pa ni karong pinakaadlaw ang Office of the President may create a transition committee chaired by the Executive Secretary si Medialdia to prepare and implement the Office of the President transition plan. Kini man kung transition plan, dili man gani oy panlimpyo, panilhig mo diha kay lain na rabay mo maokupay ni mga opisina. Ayuhan tarungan na diha kada mga dili ra kay niya na hasta mga records. More importante kay ang records, the turnover of the records of the Office of the President, and it's not even only the Office of the President but all records of departments. So therefore mga department heads must also prepare their records aron i-turn over ngadto sa successor nila. Mao kanay importante kayo, but at least this early nag-form na siya og transition committee and I appreciate that. Kunya kining mahitungod sa PhilHealth.
paitan ng PhilHealth abot og nanabi nga prisog yun itong mga kiwari-wari ang atong kwarta. Starting ko no June ato pa sunod buwan kon ang PhilHealth bukolekta na og taas-taas nga premium contribution sa tanang mga sakop. Kay ang Senado kuno napakya sa pagpasar og balaod nun nga i-defer unta iyangan angan unta ang pagkolekta ning aumento sa premium. Si Rex Paul Recoter, PhilHealth Senior Manager or formal sector member management group na ganayon nga ang government-run institution is duty-bound to collect a 4% premium as mandated under the Universal Health Care Law. As of now, we are collecting 3%. But since there is no deferment or suspension of the increase, no law came out, PhilHealth is now obliged under UHC, Universal Health Care Act, to collect the 4% for the year 2022. Usaka, taas na sad ang collection kunya dako na og masulpulsan nining mga kiriwan diya sa PhilHealth. Kining social media cons, doon na kayo kasulti natin sa PhilHealth. Sakit lang, sir. Sakit nga si kitay siging kitay siging uminto eh. Tinood yun. Kini bang cons, kini bang social media platform? Ang United Nations na mismo mo iniingon nga kining social media platforms kuno dihimo kinig pangwarta pinaagi sa pagpamakak daghan kuno not all but daghan mga social media platforms ang gihimong pangwarta not through increasing access to fact-based reporting but by boosting engagement or promoting outrage and spreading lies. United Nations na ni Secretary General Minisulti Antonio Gutierrez. Si Gutierrez na kanayon nga digital technology is also making censorship easier for authoritarian governments and others seeking to suppress the truth, with many journalists and editors facing the prospect of the work being taken offline on a daily basis. Cons, how do you control, because you cannot edit social media, kung saan ka na pagkalaki cons to control that? To control which one? Sa buguwa na ng mga kwan, sa ilang platform. For me, it goes both ways. You can educate people. The more educated people are on the benefits and the disadvantages of social media, the more they will not be prone to fall to scams o mga whatever, no? Nga mga kanang circulation of fake news even. But on the other side of the fence, what we can also do is to push for the regulation of these things. Supposedly man unta trabaho sa gobyerno, doon naman sila yung mga departamento unta serba nga gitahasan or naapod sa ilahang responsibilidad unta ang pagtanaw kung kini mga nanggawas ron gi-consume sa publiko labi paaning sa social media, doon na ba ni kaayuhan or di na ba ni maayo. And sadly though, sa paglambo sa teknolohiya, medyo maawahi-awahi gyud ang ato ang gobyerno. So importante unta nga i-empower sila, i-increase usab unta ang ilang capacity, sir, to deal with these things. Kay kung kita digital na ang the rest of the country, ang butang na to digital ng mga tao, updated na kay sila, pero ang atong nasa gobyerno maglisod pagsabot kung unsa ng app, unsa ng internet, unsa advantage ug disadvantages, dili siya ma-aksyonan dayon. Kay they also have to learn pa. I attended one, I forgot already. I attended one training in Southeast Asia kanang about digital economy, sir ba. Naagi mga gobyerno sa atuwa sa Pilipinas nga gipatoksad, other governments nang toksad, nindot kay lang mga plano sa atuwa, nindot sad ang mga gipangbutang dito, but niingon gyud ang usa ka panelist nga how do you go about the implementation? Because when it looks good on paper, you cannot be sure that would also be good once you do it. Kaya kung suwat lang dito niya, wakabaw kung kinsay mo buhat, effective ba?
That's also something. I think we really need to double, triple, quadruple time the capacity of the government to understand these things, so that by understanding it, we would be able also to address these things appropriately. I'm afraid that social media is taking over the mainstream media. Oh, well, it has. It has for quite some time already. It has for quite some time already. This is also why you see a lot of mainstream media using social media as a platform. Nahimo ganining lali sa ubang mga nasod tungod kay dunay mga mainstream media nga nikuha na sa social media as a platform to air also their news. But you know, somebody's making money out of these, like kani atong broadcast ron. And then somebody places ads because if you reach a certain number of viewers, guess who gets the money? It's not the mainstream media that's displaying the content. It's the social media company na maoy makakwarta. So naasad na inaana ang mga hisgutanan, but they are unregulated. They continue to thrive, and because they are unregulated, they can have the control and the power over what goes on and what gets, you know, deleted or something. Oftentimes gani, lisod kaayo pag control kay kung ikaw sir abdi ka, may ka i-report ni kani nga Facebook post because this is fake news, this is racism or whatever. Sometimes they even come back to you nga, thank you for your report but it does not violate our community standards. And what can you do? You report and report but nothing gets done about it. So that's something that I think government should step into. Mo nang sa ubang mga nasod makasabot ko nganong kining ubang social media platforms gina-regulate kay dugay man sad ang ilahang hobby. Well, mauna mas maayo na lang panalita ka itong news i-carry nila ilang pangwartahon, but ang kapait yun kung maghibuhimo lang sila og news niya sa usagulan nila og kanang mga bakak o kahit noon dunay mga slant to a particular candidate, for example, a piece of political news. Unya, ang nakaraot kay ang mainstream media, doon na may mga editors and there are so many people who will look at your news. Usa na muguwa yun dito, ang clean copy, usa pa na maimprinta. But in social media, they can just, print it right away. Anybody can just post and then people choose to believe what they choose to believe. Mao na para walay accountability, sir ba? Kay ngun ana naman ang na-trend karon, mao nang importante kay to educate people about, social media and its effects. Uy, break days at takon. I will share with you my book. It's called War in 120 Characters. It's like waging war through social media. I'll share with you. Balik na mo si Bila ka pahinumdum, please stand by. Hello Cebu, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy, maayong buntag Pinoy. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Tagas Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako
Ako si Jocelyn Boris, sa dihang naka-take na ko sa koy, narang-arang na kong paminaw o niubos na jud ang akong BP. Salamat sa koy herbal capsule. Koy Herbal Capsule. Mayor Mike, may krama. Mike, may krama. Mayor Mike, may krama sa pagkamayor. Atong supor, takano, paluyuhan. Kang Mayor Mike, krama kitang tanan. Mike, krama. Mayor Mike, may krama. Mike, may krama. Mayor Mike, may krama sa pagkamayor. Atong supor, takano, paluyuhan. Kang Mayor Mike, krama kitang tanan. Marami sa ating mga kasama, mga kakilala at mga kaibigan ang hindi pa rin lubos na makapaniwala sa ating gagawing paglahok sa darating na eleksyon. Patuloy ang mga tanungan kung totoo talaga. Ang nakatutuwa, wala namang tumututol. Nais lang na matiyak na ito isang laban na walang atrasan. Handang lumuhok ang marami. Pinuhay ang pag-asa. May pagpipilian na. Sa wakas, ang bawat isa sa ating hanay ay may pagkakataong ipamalas ang kabayanihan, tunay na paglilingkod at walang kupas na pagmamahal sa Diyos at bayan. Batay na rin sa tamang pag-unawa, alam natin na ang takbo ng pamumulitika dito sa atin ay dapat nang baguhin. Ibalik natin ang mga tamang batayan ng paglilingkod at paghawak sa pamahalaan. Karapatan ng ating sambayanan na pamunuan ito ng mga lider politika na may tunay na kaalaman, kakayahan at loobin na harapin ng walang alinlangan ang bawat salot sa ating lipunan. Bawiin natin ang bukas. Ibalik natin sa mamamayan ang liwanag sa ating kinabukasan. Ito ang laban natin. Glory, touching each heart and soul by spreading His words and wonderful deeds that send forth His kingdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in action. We're one in one hope, inspiration through God's amazing grace. His power and love and pureness of heart show to us His wisdom. It's love that you feel, that you care for all who have gone astray. You show them the way that leads to His full of love. It's love in action, true love, faith in Hello Cebu, maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Maayong buntag Pinoy. Parang hello sa buong maing buntag Pinoy, kasubo na mo mahigala nga di na mo mahatag karinyo. Ang update sa atong COVID-19 gikan sa Department of Health kay pila naman katawa man nila sila mag-post silang portal no silang page
sa mga updates nato sa COVID. Anyway, wa na lang tingan la ibutang kay bro jutay na lang kay kon. Inaot pa. Parayon ta sa tuang panagisgot arita sa politika. Ubay-ubay ning mga piniriso ang butar usab nining umaabot nga eleksyon karong Lunes kon. Mga 47,785, 47,785 ka mga inmates ubos sa supervision sa Bureau of Jail Management and Penology butar karong Maayong 9 suma sa BJMP. Si Superintendent Xavier Solda ang tigpababa sa BJMP nagkanayon nga naana sila arrangements with the Commission on Election of COMELEC for the inmates sa 475 ka mga bilangguan sa tibok nasod nga qualified to vote. Alang sa detention facility nga di kabot ng 50 ka mga pinireso, si Solda nagkanayon why kinahanglan mo secure request for authority gikan sa korte before the prisoners are brought to a polling precinct to vote. Doon sa polling precincts outside a prison facility, doon ang special lane for inmates. Alang sa mga jails na doon ay kapin sa 50 ka mga piniriso nga mabutar, si Solda nagkanayon nga COMELEC personnel will go to the detention facilities and hold the elections on site. Ang BJMP nagkanayon nga ni-coordinate na sila sa Armed Forces of the Philippines and sa Philippine National Police alang sa mong arrangement. Ang BJMP will supervise the movement of inmates who will vote. Ang inmates can only vote for President, Vice President, Senators, and party list groups. Dato pa, kini mga piniriso cons, dili din makabutar og local officials. Oo, national ra. Okay. So, kailangan pang ayuho nagdaa kay dili biya na lalim. Ngali unya. Kinahanglan yun na, sir, i-check sa watcher kung maura ba yung gibutaran. Bitaw. Anyway, arita sa mga kalaghanan nini, doon na yung mga meeting di avance, for example, si Lene ug si Kiko. Si Kiko, rin din kagahapon, Cons. Wa day si Lene. Katong imong ingon sa Southwestern University, parang nakakita kong post diri sa Facebook ng si Kiko, no? Kunya, ang ilahang meeting di avance adto sa Makati. Lene ug si Kiko, muhimo silang meeting di avance karong Sabado dito sa Makati City. Ang campaign manager niya, kanhi Senator Bam Aquino, may confirm ng final campaign rally sa opposition tandem o ang ilang ticket will be on Ayala Avenue, Iskina, Makati Avenue. Tomorrow, si Robredo mabalik sa ang home region sa Bicol for a series of grand rallies sa Sorsogon City, Legazpi City, o Albay, o Naga City in Camarines Sur. The Vice President mubalik sa Mindanao o mibalik gikan sa mubalik ngadto sa Mindanao kagahapon. Expect siya return to Mindanao yesterday for a series of campaign activities sa Pantaw Ragat, Lano del Norte o Dipolog City, Zamboanga del Norte. Mubalik sa Scaragan itong karong Huwebes, karon og mo-attend sa nagkalain-laing mga kalihukan na pilang grand rally organized by the supporters sa Agusan del Sur. Si Robredo Pangilinan nagpadayon sa pag-secure og dugang endorsements gikan sa local leaders and representatives gikan sa nagkalain-laing sektor less than a week before the elections. Dito sa Cagayan de Oro City, nakalain-laing grupo ang mibali og support gikan sa kang Marcos Jr. kuno og Manila Mayor Isko Moreno ngadto na sa ilahan ni Lene Robredo. Among those who declare their support for Robredo ang Pangilinan, mga sakop sa Revolutionaryong Alyansang Makabayan o RAM. Sa Northern Mindanao, First Community Cooperative Foundation of Mindanao Women Council Advocacy. Si Pangilinan was in the city to campaign with Mayor Oscar Moreno, who is running for governor of Misamis Oriental.
What we need is an administration that can unite the people, an administration that is humble, an administration that is focused on addressing the problem of the country. The leadership should inspire the people suma ni Moreno. Samtang si Bongbong Marcos, ang frontrunner, miauhag sa mga Pilipino nga mubutar o ilang protektahan ang ilang boto, di ilang kay mubutar, protektahan yun. Sa usa ka video message kagahapon sa run-up to the May 9 national and local elections, ang Partido Federal ng Pilipinas, PFP, standard bearer, biawag sa mga butante nga siguruhon ng ilang boto na ila nga himuon sa mga presento maihap gayon. Kaya aron dili sila tikasan at punong pag-usap. Let us protect our decision. Let us not allow our votes to be stolen again. Ipagadakan yun yung iyang pagkapildi ni Lenny. We should participate in the election. It's our sacred duty to our country because this is an important part in choosing who will lead after the electoral process suma ni Marcos. Marcos, mihimo sa maong appeal to supporters of other presidential candidates dito rin sa Gimbal, Iloilo. Si Marcos will never sleep with the enemies of the state just to win in the election, according to his running mate and vice presidential frontrunner Sara Duterte Carpio. She made a final pitch for the leading presidential candidate and the PDM Sara Unity meeting the Avance dito sa Gimbal, Iloilo nitong Martes sa gabi. Samtang si Ping Lacson dito sa Dumaguete City, pesan kon nangiwit in town siya sa kining leading 5 presidential candidates. Si Ping Lacson naglaong gyapon na tingalig nga siya mo daog nining kumaabot ng eleksyon. Ipahibaw ni Lacson ang iyang first attempt to run for the Senate in 2004 dahil wa din siya masud sa top 12 in the survey. Apan nakakuha din siya, ni daog din siyang serve his first year term. He again ran and won in 2010 and 2019. Look, when I first ran for the Senate, my approval trust rating was hitting 78%. But when I filed my certificate of candidacy, I was objected to a lot of black propaganda, courtesy of then President Gloria Macapagal Arroyo, whose support was reduced to the surveys. I never landed in the magic 12, but I won. Okay. Naglaog niya po rin sa konsa. Daog gihapon, pahala nagdestuboy, mukalit sa nagkalami. Samtang mo gihapon si Isko Moreno. Hundreds of supporters, the Manila Mayor Isko Moreno, nagpundok sa liwasang Bonifacio atong Martes sa gabi in an effort to convince the voting public to switch their support to the Action Democratico candidate. Ang volunteers ni Moreno o ang supporters lit blue candles as they called for a clean, honest, and peaceful election and prayed for the presidential bid of Moreno, whose survey ratings remained dismal days before the election. Moreno was absent at the event, but his senatorial candidates Carl Balita and Carmina Gutok, the katapusan sa taon ni Gutok, were there to lead a prayer rally called Simultaneous Switch, a candle event. Let us switch on our hearts, that switch diba, di Gutok sa mga supporters ni Moreno. Kagahapon, kumusta man ko sa kabalita kasiyang sayang kining concert din Subo, di Isko? Wala, sir. I wasn't there, man. And I usually do not attend those things. Sometimes si Manny Pacquiao din himasan kagahapon na pagadi karon ug makutob murag supposed to be around north pa siya kagahapon karon around south and then pizza size there is a Metro Cebu ambot tugod sa nitabo elected President
presidential candidate Senator Manny Pacquiao first executive order will be to review all government contracts as well as identify anomalous transactions and people behind these deals. Okay, pati panahon ko sigari mo overtime ta. At ipadangat ang giandam ni Tatay Dodong ano yung pulong o kinabuhi. Ang pulong mo, ang diwag sa galang ko. Bisan ang labing kabus nga binungat, makahimo gayud sa paghatag. Kaya doon na may daghang ibutang nga may mo na itong ikahatag. Ang imong panahon, talento, o abilidad, o bahandi dito sa kahigala na may sakit. Mahimo ni mong ihatag ang imong kaugalingon sa pagserbisyo kanina. Sa imong gikinanglan nga sa mga anak nimo kapikas sa kinabuhi. Mahimo ni mong ihatag ang imong way supod nga ugba pagmahal. Ang paghatag sa imong panahon sa uban aron mualagad maghatag og kahulugan sa imong kinabuhi o katakbawan diha kanimo. Kaya sa Lucas 6:38 nagingon, panghatag kamo sa uban ug ang Dios mohatag sa kaninyo. Madawat ninyong hustong takos o pakapinan pa gayon. Ibobo sa inyong mga kamot, kutob sa inyong mahambog. Ang taksanan nga inyong gamiton alang sa uban, mausab ang taksanan nga gamiton sa Dios alang kaninyo. Ang ato mayong buhat, ubanan gayon ug sinseridad gikan sa tukasik-kasik. Muhatag kita nga malipayon sa ingon ang imong binuhatan makapahimot sa Ginoo. Maigsoon, mao kini ang pulong nga naghatag og giya kanato sa atong kinabuhi. Magampo kita. Salamat sa ban sa anak sa Espiritu Santo. Salamat, Jesus, nga imo kaming gihatagan o sumbanan kung unsaon ang mong paghatag. Hatagi kami sa grasya na mabuhat namo dinhi aron kami makahatag sa kaymo kanimo. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong pagpahimatkon kanamo. Amen. At samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Pulong ng kinabuhi ni Tatay Dodong Limshua mo ay nagtapos sa atong tulumanon. Dagang salamat sa koyog sa Philippine Airlines. Thank you very much, Archbishop Jose Palma. Nanaydayan ng Tatay Dodong Limshua. Thank you, Sir Dennis Tabar. Salamat. At ang mga kaubanan sa TOC, Sir Robert, Miss Inday, Miss Joanne, sa newsroom, Sir Michael, Sir Del, Sir Raymond, Sir Bruce. Ug diri sa studio, si Ferdy ug si Direk Jenny. Ako si Malu Inokando Tabar. Ako sa Manny Del Santos Rabacal. Hello Cebu, Maayong Buntag Pinoy. God bless. Bye. Sa anghit na po, hello Cebu. Usa ka pagtuo, usa ka tingog,